Abigod ninyo, no? Yung tao na magiging mapag yung tao nga si Simba kanang matingala kasi mong kinabuhi nga si kag Simba nga bugat pa imong pinabuhi tinangano kay wa mo kabalo kung unsa inyong sala kay mas may gini magbasa og Bible kay diha ninyo masabtan ang unsay balaod sa Ginoo. Mo nang uban ron matingalan na nga si Simba taga Domingo bugat lang kinabuhi wala man sila kabasa og Bible mas may gini magbasa og Bible kay kung unsa imong mga lihok kung sipyat na simpre mo kunahuna gyud ka sa Bible di bawal kini siya kay mao may gikuan sa Ginoo sa Bible may gisulat ba sa Bible nga bawal ang bata simpre kita makatimaan jud ta kining uban mo nang matingala na lang nganong man nga sige mo ta kung Simba bugat pa gyapon ako problema daghan ko problema wa ta kabalo nga atong sayop nga bawal dito na sa Bible di bawal dito sa balaod sa Ginoo wa mo kabalo kay ugod mo kabasa sa Bible di ba mo nang kita sa ko lang pong just transport kong kuan mas may ganing magsimba ta matag-usa nga makabasa og Bible kay diya man gyud nato masabtan ang tanan-tanan sa gikuan sa Ginoo ang tanan-tanan nga gikuan sa Ginoo nga gibawal ning kalibutan mao ra gyud ang atong kanon lisod kayo kita magbasa og Bible sige ra tag simba madomingo lisod matingala lang tas kung nabuhi bugat dagang halangan wata kabalo kung sayop dito atong gibuhat pero kung nakabasa kag Bible sayop na imong matrasan kay nakabalo na ka nga nasa Bible nga sayop na yata Ginoo sayop na siya siyempre nakabasa kag Bible mo atras ta nga itag sayop ni atong gibuhat kay narabag yun sa Bible di ba mao na ako pong hangyo sa mga katawan na dili tanan na nagsimba nga nakasabot nakaila sila Ginoo pero wala kasabot sa balaod sa Ginoo mao na ko na akong hangyo daghang salamat. God bless you.